Matod sa atong tubag sa Salmo, usa ka butang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Naay nindot kayo dinhing mga pagtulunan. Kay kani manggong balay sa Ginoo, igadto nato ngadto, wala gyoy problema. Walay problema dito ba? Ganahan mo kinabuhi nga daghang problema? O ganahan mo kinabuhi nga daghang problema, dinhi mo puyo sa kalibutan. Diha mo puyo sa inyong balay, perting problema diha. Di ba? Abisag dinhi sa parokya, daghan tag problema dinhi ay. Mauna nga ang resulta, mas stress ta, ang uban nagdepresyon, ang uban magsigilag kasuko tungod sa daghang problema. Pero dito sa balay sa Ginoo, wa nay problema. Nya, saman, ganahan mo dito? Nya, ang gibutang dinhi, usa ka butang ang akong gipangita. Karon, unsa may inyo yung number 1 nga gipangita? Ang pagpuyo sa balay sa Ginoo o sa balay dinhi? Unsa maro inyong gihuna-huna? Ang pagpaayo sa inyong balay o ang pagbiya sa balay? Ay, klaro lagi. Kita ra ba dinhi natay daghang projects tingali sunod mga adlaw, karong Domingo akong i-announce, murag dako-dako gining atong once and for all nato nga project. Among gisubay gahapon ang tanan, consider ta sa mga epektoron sa atong mga katilingban na atay gi-envision nga gikinahanglan nato dinhi sa atong parokya. Dako-dako gyud mao ni ang atong gikinahanglan. Pero ang pangutana, mao ba ni ang atong gipangita? Ngana, lahi man ang gikinahanglan o gipangita. Pwede man nga mao ni atong gikinahanglan, pero dili ni mao'y atong gipangita. Karon unsaon man ni nato pagsabot? Nga kining tanang butang sa kalibutan nga atong buhaton, kinahanglan gyud nga mo tabang nato nga makasulod ta sa balay sa Ginoo. Maunay pasabot usa ka butang ang akong gipangita, ang pagsulod sa balay sa Ginoo. Pasabot ang tanan gid natong buhaton, gagmay ug dagko, kinahanglan gyud nga para gyud makasud tag langit. Aron wa nay problema, anytime mamatay ta, mobiya taning kalibutana, siguro na gitang para langit. Mo na gibuhat sa mga santos sama ni Santa Catalina sa Siena or Saint Catherine of Siena. Sa iyang kabatanon, nisugod na siya, siguro mga 3 years old or 4 years old, nisugod na siya pangandoy nga makapuyo og langit. Ug ang tanan gid niyang gibuhat para gyud pagsud og langit. Ang iyang pagpakig-istorya, ang iyang mga gibuhat, hastas iyang pagpanglaba, sa iyang pagpanglimpyo, tanan para gyud sa langit. Kamuron og maglungag mo dito sa inyo, para langit na o para pamahaw? Kasagaran ra ba nato maglungag? Para ra gyud pamahaw, para paniud to. O gahapon ang atong mga lumad dinhi nagpista. Unsa man tong pista ha? Para langit to o para lang makahikay? Para lang makadisco, para lang lipay-lipay. O kutob ra ta diha, away kapuslanan. Karon na atay mga projects dinhi nga atong gipangandoy, muna maligya tag slots. Kada palit og slot para unsa man na, para lang mahuman atong project. Way kapuslanan na. Muna kada nato palit og slot, kada nato himo og project dinhi, para gina siya sa langit. Mao na siya.
Kaning inyong pagsimba, unsa man ni? Para lang maayo ang inyong panglawas, para matagaan og grasya, o para langit ni? Mao na ini kung mas misa, di gyud mo manglibak. Din agyod mamaka. Di ba? Uy, ini humanos misa, magliniba. Kaya na pa diya sa atubang nga simbahan. Narita ko usay masakpan ba nga mag-istorya. Kung saan na niyang istoryahan, libak, isa di pa diroy na alam may problema nga kanama. Nako ka na, basta makapalangit. Mo na siya ay importante. Mo na si Jesus, iyang pakita ba nga ang tanan gid niyang gibuhat para gyud sa langit. Nya kay para mas langit ang una gyud kaayong kinaiya nato nga sa tanan natong buhaton para gyud sa paghatag og kaayuhan sa isig katawo. Mao gina siya'y makapalangit nga ang atong gibuhat para sa kalipay, para sa kaayuhan sa atong isig katawo. Mao na nga niingon siya diri ni Felipe, daghan man kay ni mga tawo, gutom naman kay ni sila. Asa man tag pagkaon nga ipakaon ani nila. Sus reklamo dayon si Felipe, kadaghan ani, asa gud ta, asam tag kwarta. Ana dayon mao man dayon na ang atong tawhanon nga kinaiya. Pero si Jesus lahi kayo. Ang iyang gisulti ingon siya, palingkura sila. Nga ang gamay niyang pagkaon, 5 ka pan o 2 ka isda, iyang bahin-bahin, iyang gipanghatag. Wa siya maghunahuna nga kadaghan aning tao, unya kaning akong pan 5 ra ka buok ipanghatag pagyon. Wa, unsa may gibuhat ni Jesus, diretso gid siya hatag. Nagpasalamat sa amahan niya, hatag dayon. Unsa may nahitabo sa pan nga 5 ka buok, nga mga 5,000 man tong tao, nakabusog sa 5,000 ka tao, tagbaw gid sila kabusog, nasobrahan pagyod og 12 ka bukag. Kani mao ni ang atong pamalandungan. Kay usahay ang atong yung hunahuna tigom. Ako gini, tigom muna koralon ang balay kay ako gini. Kaning yuta ako gini, kining pagkaon ako gini, kining kwarta ako gini. Mao gani nay atong attitude, di gyud mudaghan ang atong bahandi. Mag-anam gyud kaot-ot. Karon gud dinis Pilipinas, ang ato yung attitude bisan sa ato mga leaders kadaghanan gyud ako man gyud. Mao na ang ato mga leaders kadaghanan sa atong nasod gikan gyud sa nasyonal hangtod ngadto sa barangay. Unsa man gyud kasagaran, ang mga leaders mao dayoy moarang-arang ang kahimtang. Abisag din simbahan tanawag kinsay dayoy moarang-arang. Leader, pari, bispo, amo arang-arang yung kahimtang, apil na ning nagwali. Nga naman, ako lagi, ako gini, ikaw may leader, naaman ni mo tanan, di, ako gini, na mo asinso, yun ka, ang imong katong mga kauban, bahala na mo diya. Muna itong attitude, pero si Kristo, lahi. Gipakita niya unsay kinaiya nga makapalangit. Ang usa di ay kalider motudlo og muhatag. Motudlo og muhatag. Paminawon man siyag sa dili, sige hatag. Kadto ganing iyang gipanghatagan mga 5,000 man to ka tawo, daghan baya ato nga maoy niingon niya ilansan siya sa cross. Nahibaw na biya si Kristo anadaan na kining akong gipanghatagan maurasan ni ang mupalansang nako sa cross. Pero hatag yun. Na ako din hatag lang yun ko ninyo, bahala makaingon ko kani mga tawhan na maurasan ni mo unay niya na akong libak. Ning kamot la sa gugatag. I know what thing mo simba din niya libakiro. Natug paro.
Kamo sa nanimba din kaila naman sa mo nako no. Bisag kamo mga online, kadang sigig tan-aw sa online. Gabi bitaw, daghan kayo diri og gahapon, daghan kayo nagpa-picture kay nanganhisan sila mga online parishioners. Nindota. Nya nindot kay paminawon ba, pader picture ta pader. Asa man mi mo palit og slot. Nako sige picture sa dire. Sige mamughisgot anang slot pero sa kung una-una ingon ko, na yun palit gyud. Inigaw man diri picture, katara dito ay opisina. Sus, pader mo gini among kalipayan ang pagpalit og slot nako nindota sa dani nila. Ay kamo, alipay mo, nga mo palit og slot o mag-uol. Nindota din ninyo. No? Ito ganing halin karon abot naman ni 2,755 ka slots. Di pakpakan na ito na malit. Ang atong gibaligya 54,000 slots, so napay nahibilin 51,245. Pero ako ning adjuston kay dako kayo ni problema. Hindi lang ako lang niya i-explain ninyo. Pero nindot kayo para gis langit. Inighimo na nato niani mga igsoon unsa may sunod mahitabo. Pulos kalipay ang atong bation. Malipayon ta sa tanang panahon. Ang atong unang pagbasa nagpakita nga sila si San Pedro gilatos na nabuhian man sila tungod sa istorya ni atong Gamaliel, pero gilatos gid sila, gipuspusag maayo ba dito sa prisuhan. Unsa may gibati nila pag humaglatos diya gibuhian dayon, nagmahay. Oy sus da gibutang diri ay gibuhian unya nang gula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Hesus. Mao na ni siya makapalangit kana bitang kanang malipay tang mag-antos, malipay tang mauwawan, malipay tang patyon tungod sa atong pagsunod ni Hesus. Mao na inyong kuan, mao na inyong pangandoy. Hoy. Mao na inyong pangandoy na malipay mong mag-antos, mauwawan or mapatay tungod kay nagsunod sa ngalan ni Hesus. Mao dili. Klaro kasi mga naong ninyo nakalitan mo. Sige, testingi ko no. Kanang pagpa-colors buhok, pagsunod na ni Jesus, dili. Tubag. Dili. Suway ko no nga, di na ka magpa-colors imong buhok. Uwaw kayo. Uwaw ka istanan. Pero dawata nga mauwawan ka tungod kay nagsunod ka sa kabubuton sa Ginoo. Kanang pagkiskis o pagbadli sa kilay. Ang sama na, nagsunod ka na ni Jesus sa iyang kinabuhi. Uha gyapon. Tistinging ayaw na nagbuhata, uwaw ka istanan. Kay naanad naman ang tawag tanaw ni mo ana. Pero dawata ang kauwaw. Kanang pagtug-an nimo sa imong asawa nga nangabit ka. Pagsunod na sa kinabuhi ni Jesus. Pagsunod dili. Kusga. O kamo ba kang mga asawa ang pagtug-an ngadto sa inyong bana nga nakadit-dit mo laing laki. Hinabi ay mga asawa nga nakahimo ana. Nya mo tug-an mo sa inyong bana. Unsa man na nagsunod mo sa kinabuhi ni Hesus? Sunod wa. Sige, suway. Piti-piti ginastamparos ng naong nimo. Pakauwawan pa ka, biyaan pa ka, mag-antos gyud ka. Pero kadakong kalipay nga makaingon ta, Lord, salamat niining maong pag-antos tungod sa akong pagsunod sa imong kabubuton. Maunay kinabuhi sa mga santos. Si San Vicente Ferrer nakadawat sa daan ng maong mga kauwawan pag-antos. Si Saint Catherine of Siena samot na. Porting daghanan niyang pag-antos. Sila si San Roque, mauni ilang gidangatan. San Isidro Labrador, mga sikat na to mga santos din San Francisco de Assisi, labaw na Diyos Pedro Kalungsod, o sila si San Lorenzo Ruiz.
Pero ang ilang kasing-kasing nagdilaab sa kalipay, hangtod gyud sila namatay. Mauni ang pagpuyo sa gingharian sa Dios. Wa ata kaabot didto, malipayo na ta kaayo. Pero kanang wa magpuyo sa gingharian sa Dios, na bisan gani nagmusimba, dahil lagkatog. Igabot nga. Kami bitang mga pare, kabantay mo mo kon-celebrate mi og kanang misa, bisan ako, kabantay ko ninyo i-celebrate taas lagi ng wali. Duka, ngano man mga yawanon. Dili oy gikapoy, sabi mo oy, kamo sano gatuo sa mong yawan kapoy bakay daghang gibuhat. Ana, pero wa na magpasabot nga wa mi mahigugma sa pag-antos. Wa lang gyud kaantos ni dongoy. Di oy kanang di mo sunod sa Ginoo, di na dukaon, masuko. Masuko kun imong sultihan unsay sakto, masuko. Mao na tinuod nga wa mo sunod sa Ginoo. Ang naas ilang kasing-kasing ang kasina, kasuko. Muna tanawan nirong ato mga politicians, kanang dili ka maong masuko, maunay butari. Kanang magsig kasuko, ay lang na samot na kadaghang masukano na to din, di ba? Nindog na ta.